Gawas sa amihan na sinati usab nato karon ang tail end of a cold front. Unsa maning tail end of a cold front atong sayran pinaagi ni Van Singson, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan. Nagpabiling gihapon ang northeast monsoon o ang hanging amihan sa pag-apekta karon dinhi sa ubang bahin sa Luzon. Samtang dinhi ron sa Southern Luzon ug sa Visayas, kinaatay tail end of cold front nga mao'y nakaapektar. Ug tungod pod ani dinhi ron sa Sugbo ug uban pang dapit sa Visayas kay makasinati ta karon og mga pagdag-om ug mga katag-katag na mga pag-ulan, panugdog ug kilat. Speaking of tail end of cold front, ang tail end of cold front mao na siya ang bugnaw nga hangin nga mitokmo dinhi sa init nato na hangin. Since ang init na hangin kay gaan man ni siya, mao ni siya nga musaka ni siya dinhi sa taas. Og tungod sa kanin siyang bugnaw na hangin, ang init na hangin kay mo condense ni siya ug mahimo ni siyang usa ka mga panganod. Og katong nga mga panganod mao toy makadala og mga pag-ulan-ulan dinhi sa atuang lugar. Para sa atong panahon, magpadayon gihapon ta nga naa gihapon tay mga panagom ug naa sa tay mga katag-katag na mga pag-ulan. Ug ang atong temperatura, labi na din hiron sa Metro Cebu, is makasugad nita og 23 to 30 degrees Celsius. Samtang sa uban mapang mga bahin, sa Dumaguete, Siquijor ug sa Bohol kay makasinati sa taog 24 to 30 degrees Celsius. Samtang ang atong kadagatan, dinhiron sa Central ug sa Western Visayas kay makasinati ta og hinay ngadto na sa kasarangan nga pagbalod. Samtang dito ron sa Eastern Visayas kay makasinati sila dito og kusog na pagkabawd, labi na dito ron sa Northern Samar nga naata karoy gi-issue karon dito nga gale warning. Ang atong kadagatan kay mohunas karong gabi ni kalas 10:40 City ug mohutaob na pud kini ugma ini kalas 6:59. O nga to ang adlaw kay musilang pod ugma ini Kalasay City sa buntag. Ug para sa mga dugang updates, pwede natong i-follow ang atong mga social media accounts sa Twitter o sa Facebook ug ang ato ang website na mao ni ang bagong.pag-asa.dust.gov.ph. Ug dinhi na lang kutob, ako si Van Singson. Daghang salamat.